Uy ma, kinahanglan mamalit ka gamit ha. Kanang branded. Kaya hindi ko maulawan sa kong mga classmate. Ya, grabe naman po kag di mama oy. Kamahal po na mong gipangayo, puro man po na branded. Ayaw pagbuot, kaya kuhanin ka o galingon. Ikaw ha, sunod ha. Di ka mag-apil-apil kung unsay kong plano. Kay manghud na ka. Kuya, eskwelahan na ba yung ugma niya? Dili pa kumpleto akong gamit. Miss Kuya ta ugma ya? Unya, unsa may labot nako kung di kompleto imong gamit. Tanawar ko rin na hinuktok po ko. Kaya wa ko ikapalit po og gamit ron. Ha? Masuko man pud kadayon niya. Nagistorya ra man gud ko ba? Kini magud si Mama God. Di ka ba lumaning kamot? Ayo pagingana ya. Dapat pagani mo tabang ta kay dagko naman pud ta. Mao bitaw ning gibiyaan ni Mama ni Papa. Kay di ka ba lumutabang? Ayo pagingana ya. Mangulata mo gusto si Papa mo mang pulang gibiyaan ni Mama. Oh, nag-unsa naman pud mo diha, nga nag-away naman pud mo. Alangan ma. Eskwela na ugma na di kompleto among gamit. Sige lang dong. Kay mangita lang kog diskarte aron makapalit mo mga gamit. Mangutang lang ko. Dapat na nga maningkamot ka. Kainahan ka. Ayo pagingana ya. Muna baya po ni Mama nga makapalit ta gamit. Parihar among duha. Mao bitaw ning wa ta kahuman og eskwela. Kay sige ra tag undang-undang. Tungod ani itong kapait nga way kahumanan. Pero at least ya, si Mama naningkamot para maka-eskwela pud ta. Sige dong, ay lang mo kabalaka, mangita kog diskarte. Mulakaw na ko. Oy ma, kinahanglan mamalit ka gamit ha. Kanang branded. Kaya hindi ko maulawan sa kong mga classmate. Ya, grabe naman po kag di Mama oy. Kamahal po na mong gipangayo, puro man po na branded. Ayaw pagbuot, kaya kuhanin ka o galingon. Ikaw ha, sunod ha. Di ka mag-apil-apil kung unsay kong plano. Kay manghud na ka. Respetuon ko nimo kay magulang ko nimo. Naara man day na. Uy ma, maayo kay niuli na ka. Lagi dong. Pero wadi ko kahulam dong kay wa man jud sila mga kwarta oy. Uy dala, dapat magkamuuli diri. Nangita kang paagi nito or makapalit ka sa kong bag nga gusto. Mauna, kay wala mo kay diskarte god. Kung ani magaling mapay mo tani ba? Ibu kaayo. Ya, usa na magpug na. Si Mama, niuli magud ni si Mama god. Nya wala dilang kwarta. Unya miskwila na taog ma. Unsaon man nato ni wa tayo palit og gamit? Ayo pagingana ya. Lain pud mo pakanata bisag wala na gyud ta. Isa pa, diskarte mo gyud si Mama. Usa man jud wa man jud nadala. Unya, ugma unsa may bag na to ani? Patuling daan di mo nga bagya. Maggamit pa man to, kadi pa man to guba. Kato, mupag ko ato, kadaan na ato. Maulawan na ko rito sa eskwelahan. Dong, ito lang ko'y temporary ni mga bag nga daan ni mo dong. Kay manglabada lang ko aron makapalit lang kag bag nga bag-o. Ha, isure na ma ha? Kay basing maulawan na po ko sa kong mga classmate ana.